Iyang gatagan og nindot nga libro og lindot nga pamalandong kining painting nga gikan sa Gospel ni San Lucas. Next slide. Nagsugod ang istorya diha sa kaanindot sa kinabuhi sa duha ka magsuon. Og tungod kay anindot ang iyahang kinabuhi, makayunta nga ang kinabuhi nila sa duha ka igsuon og sa ilang amahan abunda. Kinabuhi nga abunda. Kinabuhi nga anaa ang tanan, kung abunda naa ang tanan, no? Well provided. Ay po to si Boy Abunda, no? Naa ang tanan. O kung naa ang tanan, wala na kay pangitaon. Naa ang kaumahan. Naa ang unsay gusto nga makaon, naa. Unsay gusto nga buhaton, mabuhat. Unsay naa sa huna-huna, naa diha usab sa realidad. O ngani ang gihulagway sa Ebanghelyo ni San Lucas diha sa prodigal son. Kinabuhi nga abunda. Apan tuyo sa kaabunda, tuyo sa kaanindot nga ilang gitagana, nga ilang gisinati, adun na pagyugipangita ang anak. Adun na pagyoy isa, pagipangita ang anak. O gusto niya nga masolo kining kaabunda nga iyahang nasinati. Masolo niya ang iyahang kaabunda. Labay ko diha sa land bank, daghanang nag-withdraw. No? Ngaliting sweldo na karon. Kunya, dili lang kay basta-basta ang nag-withdraw. Isulo sa mga babae ang ATM sa ilahang mga bana. Gisulo og withdraw. Gisulo og kuha ang sweldo. Gisulo og enjoy ang sweldo. Anyway, that is also part of marriage life. Nga ihatag sa kapikas ang iyahang kaayuhan. That symbolized aras. Tabtan ra, nganong sila ang nag-withdraw. Tuntong morgikan mo nag-withdraw. Tawa oroy mo, no? So, gusto sa kinamanghuran na kining kaabunda ay ahara. And that is where it started. From the abundance of life, nakaabunda sa kinabuhi, makita nato na gidala siya. Right? Gidala siya sa kaulipnan. Dalaman sa kaulipnan. Kay sama sa usa ka sanga, bisan pag-unsa kanindot ng usa ka sanga, bisan pagdaghan og bunga, daghan og buwak, himo ka ng putlon adto-ngadto, malaya ang bunga, malaya ang mga dahon sa sanga, tabton, matay. Right, please? So, gikan sa kaabunda, nawala ang kaabunda niya. Life of being lost. The young man was lost from the moment that he went away from his father's house. And from the moment that he wanted everything, takaw niya, gusto na niya masulo ang tanan.
paglakaw niya, immediately cut. He was immediately cut from the abundance of life. Ug tungod niya na, sa Ebanghelyo nga natong nadungog, tungod kay minlakaw siya. Tungod sa iyang paglakaw, tungod sa iyang pagbiya, nawala siya. He was lost. And even sa pag-describe pa sa Ebanghelyo, tungod sa iyang pagkawala, mukaon na lang tana siya bahog. Pasaw sa baboy. Sa Davao, yung ko sa mga classmate, maglamaw tabay. Kay lami ang lamaw. Tinga sila sa ko, mukaon day kag pasaw sa baboy. Kaya ang lamaw dito, pasaw sa baboy. Padi man. Lahi-lahi, gyud tulungan. And that is how terrible life is when this man went away from his household, from his father's house. And Saint Luke was explicating that reality. He was trying to convey the message to his audience. Look at this reality. When you are going away from God, is where the moment that you will be lost. The moment na makawala ka sa kabunda. And do'y pagid kaayo. Do'y pagid kaayo. Nga sa dihang nawala siya, sa iyang pagkawala, wala pag-imin pansin niya. Wala pag-imin pansin sa iya. Though he have everything when he left, and people were flocking to him because he has everything. Money, prestige, fame, power, everything. And yet, when those things faded, the worst thing is that as if those people who surrounded him, when he has nothing left, as if he doesn't exist anymore. So diyang nawala na ang tanan sa iya ha, kung katong mga tao nga nagalirong sa iya ha, nagdaig kaniya, so diyang nawad-an siya as if wala na pud siya. Nobody cared for him. And this is also, my dear brothers and sisters, a reality that is happening to our young youth diya sa ato ang man. A reality where in the guise of suicide, makita nato unsa ay ang lawom nga hinungdan ni uprising cases sa suicide. But one, magbalhin-balhin ra, pikas, diri na pod sa amo, dito na pod tumoy, dito na pod sa unahan. Uprising cases. And you know what is very intriguing is that those victims of suicide have a thing in common. Buhat nila ang pag-suicide sa panahon na walay nakakita. When nobody was looking at them. And you know what hour these victims happened to, magpakamatay? Common hour is 1 a.m. until 4. Where it is silent and dark and everybody is sleeping and everybody is not looking at the victim, where everybody seems
doesn't care for the victim. And this is also a reality of the young man. Vis-a-vis to our youth, kabatanunan, a reality of being lost. A reality na kung nawala sila, wala po sila'y kapaingnan. Wala sila'y kaadtuan. Wala sila'y kasumbungan. Walay nag-amping. This is the most common reason of all suicide cases. And also the reason why this young man was lost. But again, coming into his senses, ngayon siya, pagkadaghan, pagipakaon sa akong papa, sa balay sa akong papa. Pagkadaghan, ug pagkaon dito. He was recalling the abundance of life. Sabi nga, pagkadaghay gipakaon, pagkadaghay pagkaon, pagkadaghay mga tulugoon sa akong amahan. He was trying to recall the life of abundance. And coming into his senses, mingon siya, I will go to my father's house and I will say, I am not worthy to be called as your son. Treat me as one of your servants. Treat me as one of your servants. And the picture, ato nga bantayan, ato raning gi-zoom in. No? Ta ba man ninyo? Kanindot ana kay painting ni Rembrandt. Makita nato ang tinina sa usa ka anak. Nga one whole clothing ra. Compared anang pula nga sinina sa amahan nga naay pay undercoat na pagyoy layered overcoat. And then makita ba gid nato ang tinapakan tuol sa abaga. And kneeling in front of his father. Tanaw na to ang, in our perspective, makita na to ang iyahang likod. Torn undergarment. Ya, niwang. Paglayas-layas lagi, magniwang gyud. Pag maglayas-layas, pali kararaba. Kagidlay ang minlayas. And you know what is very intriguing? This picture. The young son said, I am no longer worthy to be called your son. You know what? Kaning mga ginikanan, almost ginikanan man na din when their children, ilang mga anak, hindot og mga achievements, kapasar sa board, kapasar sa exam, himong engineer, himong doktor, teacher, ban pari, may case pari, uban madre, dayon ang mga ginikanan. Ako ng anak. No, dili. Ako ng anak. Ako ng anak.
pero magbinugoy. Mahubog. Di na mo uli. Yun dayon sa asawa, wa atong imong anak. Wa ato. Imong anak na dayon. At man na ng imong anak. Nabundak ba yun? And this is the reality sa pagbalik sa usa ka anak. I'm not worthy to be called as your son. Ayaw ko isipan nga imong anak. Because he was thinking nga nakasala gid siya maayo sa iyang amahan. And that is also our experience. Pag binugoy na gani ang anak, pagtuman na gani, dili na gani musunod, ay kanang imong anak. O man lagi, di man lagay maminaw, o lagi. Kanang imong anak, ngayon pagid pasobrahan, pareho gila nimo. Mo angkon nga imong pong anak. Imong anak. Basta daotan na ang nabuhat. Basta dili na nindot ang nabuhat. Pero maayo, ako ng anak. My case, apit na ko mapari, proud na proud ang akong ginikanan. No? I can really imagine, maingon sa mama, imo day tong anak? Ako tong anak. No? But then, sa pagbalik sa kinamanghuran ng anak, maingon siya, ug kabalo siya, na sayop good ang iyahang gibuhat. Kung gani, maingon pa siya, di ko angay nga tawgon imong anak. Isipan na lang ko nga, usa sa imong mga sulugoon. Because I've done the worst thing that could happen as your son. I've done the worst thing. I am not worthy to be called your son. Tindot pagyod kayo diya sa ato ang painting. Kaning iyahang tas Ginoo ko. Awa ng yung sinilas diha. Sinilas dahil sa painting. Ang iyang tiil, looking at it, kanang nasa iyang wala, natanggal na. Kanang nasa iyang too, napudpud na. Iyang sandal. Worn out slippers and sandal. A reality that this son is experiencing scarcity, not just physically, but also spiritually. But the thing is that he never lost his sonship. Nawala ang iyahang pagka-anak. And that is the entry point of this father who welcomes his son. Og nindot pagid kayo ni nga tagpo. Sa drama pa ni, climax na. Kasadihang minbalik na, ang iyahang anak, nakita ng daan sa amahan ang iyahang anak. And you know what Henry Newen, isa sa mga ang author ni ining libro, ingon siya, kaning pagkaalinggat sa amahan, pagkakabantay niya nga iyang anak nagpadulong na,
Ngayon siya sa iyang libro, makapangutan na ta, anong sa kadaghang bantayan, anong nakabantay man gyud siya sa pagbalik sa iyang anak? Tapato, kay minlayas, uy, hinukbo pas pultahan, balik naman lagi ka. Taman, di kaya? Lumaluma kaglayas, mabalik raman day ka. Pag hinukbo pa, no? Tan. Pero matinga, ingon sa Henry Newen, halata, anong dali ra nakabantay ang amahan? Kung sa iyong pagmalandong, pagkanindot kayo mga igsoon, mingon siya, kaysa paglakaw nining iyang anak, ingon sa Henry Newen, sa paglakaw nining iyang anak, kahibalo ng daan ining iyang amahan sa kaadlaw ni ana ining akong anak na mabiya ubalik sa kuha. And every day I waited for that day that this son of mine will come back to me because I know this son will go back and will be at home with me. I know that this son of mine will be at home one day, and I will wait for him every day. And you say, how deep is the love of the Father, that He waited for His Son every day because He knows that one day balik ra ka sa ako. Babalik. Babalik ka rin. Kung nindot pagyud kayo, payan pa ng Henry Newen, yun siya. Sa pagkakita niya sa iyang anak, wala lang siya nagpabilin siya sa iyang pultahan o ganghaan sa iyang balay. Tugat pagyud siya. Yang gitagbo, ining iyang anak. Kamin abot na ang adlaw na iyang ipaabot. And there's a great joy of that encounter with this son. A great joy of encounter sa pagbalik. And there is always a joy in coming home. There's always a joy coming home. Lumnay homecoming pagkabibo. Layo pang daan, labi na sa high school, layo pang daan, nagplano na. Unsay aka atong buhato, no? Pila ka kalitson ng atong litsunon. Asa ka tapani pagkahuman, banglaag puntag atua. Because sa kataas nga panahon, karon pa ta nagkita. Kung kanindot sa panagtagbo, kanindot sa panagkita, kanindot sa panagsandurot, na tungod sa kanindot, mabuntagan na mo, sabi ra. Tungod sa kanindot, usahay di na mo ganahan mo uli sa inyong balay. And there's also the experience, the father who was waiting for his son to come back. Pag nindot kaayo nga ato ning pamalandungan, dining pagsulod nato, Mana Santa. Daghang mga activities sa parish o usa sa mga nindot nga activity niana
kanang public recollection o confession. Ganahan kay mo ni ana. Pero kaming pari murag init among lubot. 2 ka oras, 4 ka oras. O kirata dotang isulti, no? But we, priest, sacrifice in order for you and for us also to feel that homecoming, an encounter with the Lord in the sacrament of reconciliation. Because we are reconciled first to God, the sacrament of confession. At the same time, we are reconciled by the goodness of God. And we are also reconciled by our innate goodness. Nakig-uli. Ramento sa pakig-uli. Nakig-uli ta sa Ginoo. Nakig-uli ta sa iyang kamaayo. Ug nakig-uli ta sa kamaayo sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Kung avail ta sa sacrament of confession, bahala pag pila ka oras, ay nakig-uli ta. Og danger kaayo, very dangerous. Nga kung mawala ta, di ta makig-uli sa Ginoo. Very dangerous na maka-feel na ta, maka-pati na ta, na nag-inusara na ta. Makabati na ta nga nag-inusara na ta. Nag-inusara ta sa pag-atubang, pagsagubang sa bayronon. Sweldo naman daw karon, mayon po nga ban, dili man nating sweldo, Father. Bayad na na. Bayad sa mga utang. Tugakod ta sa atong mga palasunon nga kita raw sa. Nagsugakod ta sa panimalay nga usahay dili magkasinabot. Nakigatubang ta sa mga tao nga atong gimahal that in return mao po'y maghatag ka natog kasakitan. Nakigharong ta unya sa atong pakiglambigit bisog. Sometimes we feel so lonely. Sometimes we feel so alone. Ako raman siguro, isa. Ako lang ba? Wala na ba'y mutabang nako? Ako lang ba? Pero istorya may mga pare o mga classmate na ko, nagkita mi, baguhay lang. Kaya, samtang nag-istoryahay mi, ay ingon sa usa sa akong mga classmate. Siya nga, bay, tindot man gining kinabuhi sa pare, pero ayaw lang gin po ng masakit ta. Kala ko kung ano man, sakita kita ragid isa sa kwarto. Kunaunsa de ka? Takigan daw siya. Ya, napay misa niya sa kadlawon. Galyo man. Agkadlawon, naulanan, basta aglikod, misa, pagkauman, misa na pod, naulanan na pod sa father, misa lang gyapon, basta aglikod, wala pa kailis. Gabi kan, baan, mo na nagpari, nga pari-pari pa. No? Wala yan ang, ayaw lang yun masakit, di lang yun na mata masakit. Ay, yo'y muhatag ka na tog tambal
Takigan siya. Siya pa imimbangon. Pagtamak niya styles, perting bugnawa. Alone. Yang kwarto. Well, that's part of the package deal. And sometimes being alone is not just an absence of those people who are around you. Sometimes the greatest loneliness that we feel is that when these people doesn't care. Bisan og naa pa sila diha. Kung wala na sila ipaki, as if wala na pug ka nag-exist. And you are then alone. So sa mga batanon nga akong istorya, yun siya, Father, may pagyog, mag-away mi sa akong uyab. Kaysa dili ko niya pansinon. O ba? Ano man na? Kaya kung dili ko niya pansinon, Father, as if wala ko nag-exist. And that is so hard. May pag mag-away mi. Kaysa dili na ko niya pansinon. I-neglect na lang ko niya. Ipod, no? Because real loneliness is when we lose the sense of the things that we have in common. Kanang mingon ka nga, I am also worthy to be loved, pero way nahigugma sa ako. I am also worthy to be appreciated, pero way nag-appreciate sa ako. I am also worthy to be heard, pero walay nag-aminaw sa ako. I am also worthy og hatagan og pagtagad, pero wala naghatag og pagtagad sa ako. That is real loneliness. And that is also the experience of this young man. And when he experienced this one, he was going back home. He was going back home. Because he remained to be father's child. He was claiming of his sonship. Though dili na gyud angay, but it is only his sonship that connects this young man to his father. Kaning iyang pagkaanak, wala gyud na wala, bisan pag nakasala ni. That is real relationship. Bisan pag nakasala ka, anak gihapon ta ka. Bisan pag dili ka mutuman sa ako, anak gihapon ta ka. Bisan pag dili ko ilhon nimo nga inahan o ramahan, anak gihapon ta ka. Kabisan pag di ka ganahan sa ako, anak ta ka. Kabisan pag mulakaw ka, ingnon ko nimog kamatay na lang ma or pa. Pabilin, anak ta ka. Nagpabilin ang relasyon. And you know what? Si Judas o si Peter were the disciples of Jesus. And this Wednesday is commonly known as Spy Wednesday. Spy Wednesday kay, di ba, ang Ebanghelyo, sa ganito? Taman nagikan ng Ebanghelyo. Pasbe, pangutanon. Ginoo pa der, result po. Ang Ebanghelyo karon kang gikan ka Mateo, no? Kunya ang Ebanghelyo ni Mateo
Nagisgot mahitungod kang Judas og sa iyang pamaagi sa pagbudhi kang Hesus. Nga nagkuha, o sa may makuha na ako, kung akong itugyan sa Hesus sa inyong mga kamot, bilang og 30 silver coin. O na yung makuha. And you know what? Diha gikuha ang Spy Wednesday. And these apostles of Jesus betrayed part of Judas and denied Jesus on the part of Peter. Pareho sila nakasala. Pareho sila nakasala. Ang kalainan lang naniling duha. Kay si Judas, gipili niya ang kamatayon. Tinatabo ni Judas, he hung himself. Nagpakamatay siya. But Peter, pili niya ang Ginoo. O gipili niya ang kinabuhi. Uban sa Ginoo. And there's also a good memory or lesson that we can get from Judas. Okay? Sa parokya, ng mag-apostoles na magitaugma, no? The enactment of the washing of the feet. Parokya na mo, na sila yung mga outfit or costume. Napagay sash. Sa sash, na ay mga pangahan sa mga apostoles. Kunya, kung kinsa tong mauwahig, abot, nabay ng Judas da nga pangahan, o imuha na, ikaw si Judas. O may masuot kang Judas lagi. Paiwahi pagkagabot. Mana. Pero si Judas, diha sa Ebanghelyo, nagbasol sa iyang gibuhat. Diba? Ebanghelyo itong niyaging Domingo. Asa man ito gikuha? Ebanghelyo ni Mateo gihapon. Nagbasol, mingon siya, nagbasol ako sa akong sala, kaya nagtugyan ako sa tao nga inosente. Ug iyang gibalik ang 30-piece silver coin. Gibalik, giuli niya, kaya nagbasol siya. So great ang ihang pagbasol that he forget to go back to Jesus himself. So great his agony that he could no longer bear it. A moment that he was lost. A state of being lost. So great, dili na niya makaya, pagkamatay siya. And yet, Peter, who promised the Lord that he would not leave him, denied Jesus not just once, not just twice, but 3 times. And do you think wala po nagbasol si Pedro? Nagbasol siya. O gani sa pag-adlaw na nga minbayaw na o nabanhaw na si Jesus ug wala na diha sa lubnganan, kinsa ang unang minabot sa lubnganan? Si Pedro. O ang mga Bible scholars mingon, anak man ang bata, kung makasala, magdali-dali dayog adto sa ginikanan palaban. Kaysa tong dagkong sala, laban sa ginikanan. Ano ba yung mga bata? Hilak-hilak na yun mga bata, no? Saman ka, talagi ka, pag ato ni mong tina, nabuak imong pyrex. Kadi pag hindi mo ipahulam sa imong silingan. Pero gibuak para sa imong apo. Kaya gilak-hilakan naman ka, masuko pa ka.
That is also the experience of Peter. Nauna o gabot si Juan, pero wa min sulod dayon. Pero si Peter, ditso, nawalay sa gabot, pero manditso siya dito sa lubganan. Same scenario sa mga bata nga nakasala. And yet Peter chose life. And he chose God. Both were lost children, as I mentioned. Judas hung himself. Peter chose life. This is the full picture or full painting of Rembrandt. This is quite fascinating. Quite fascinating. Father and a mother. Asa may father o mother diya? Father nga, kamot manas sa kamahan. Pero, makita na to, na tanawan nagmaayo ang mga kamot, no? Tanawan nagmaayo ng mga kamutan na. Ang naa sa tubang man ang papa, no? Tuhod ang yahang anak. Ang naa sa too, right side, is fine, very fine nga kamot. Kaya na mo na yung mama, no? Hingnan, natoy akong classmate, hingnan siya, Father, pagkakandilaon sa imong kamot. Kandilaon ka ng, ingana, kamot na sa babae. Soft and tender. Pero sa wala, nawa ng mga kamot sa papa. Daghang, dagko, o sa paggakus sa amahan sa iyang anak. Sa paggakus niya sa iyang anak, masupilon, sa iyang anak na ibalik sa iya. Ipakita ni Rembrandt ang nagpaint. Madili lang kadto usa ka amahan na nagakos niya. Usa-usab kainahan. Kunya ang usa kainahan andam musabot, andam mudawat, tungod kay ang usa kainahan can endure almost everything. Only a mother can endure everything. Pagani mi gibuhat, sakitan na mo. Di mo sakiti sa iyong pagpanganak. Pagani gibuhat ng iyong anak, sana mo. And only a mother can bear that one. Yahanra. Ang makaantos ni anak. Yahanra o wala nila. Ang nasa walang bahin, o kinay ang kamot sa usa ka amahan. Spread out, naasa abaga sa iyang anak. And this shows that the love of a father is sometimes strong because love must be strong. Ang gugma kinahanglan tawag sa mga proseso, psychology tawag og tough love. At the love must be at some point tough. And that is the love of the Father. Sometimes may sugon. Tagsara mo tingog ng papa pero patinguga, sunod lagi. Tagsara mo ingon nga panghugas og plato dong, pero mamutingog na apilon patong wa nagamit, no? Napabay hugason diha pa? Basa man di? Tagsara mo tingog.
patinguga, sutoy paskwitis ang gisugo. Some point, loving must be strong and tough. And that hand, the left hand shows the love of the Father who is strong. Same time tough. Ngayon, sa katapusan, sa sulat sa libro ni Henry Newman, mingon siya, ang mga kamot sa amahan, nagpakita sa amahanon, inahanon na kinaiya. Makita ang pagkaamahan, makita ang pagkainahan, kung kana mao ang gugma sa Ginoo. Gugma sa Ginoo. Kausahay isog, pero muamuma. Sahay mubunal, pero mo disiplina po. Sahay isog, pero mo pangga. Huwag tungod niya na nabalik, nabuhi sa kinamanghurang anak pag-aabunda. Nabalik siya. Puran sa kaabunda sa kinabuhi. Nakabalik siya kung asa siya angay. Asa siya padulong angay. Kung niya na paghibalik niya, ang istorya sa to Ebanghelyo, kang San Lucas, ang kaabunda pagiya sa kaanak, dili na muhawa pag-usab. Ang kaabunda ngayahang dinati at tagana, mao ang hinungdan anong dili na siya mubiya pag-usab. Ngayon, kining pagsulod na to sa Semana Santa, tinati po doon nato ang kaabunda sa kinabuhi. Nausahay atong sayangan. We squander everything. Apan, wala nawad-an sa kabunda ang atong Ginoo. Ginoon sa atong pagbiya, sa yahat tungod sa atong mga sala, taang nawad-an sa kabunda. Apan nagpabilin nga abunda ang Ginoo. Sa atong pagbalik, pangahas kita, pagbalik ngadto sa Ginoo. And let us make this Holy Week different Holy Week celebration from the previous year. Wala tayong mga restrictions karon. Wala na tayong face mask na makatabon sa atong mga naong. Pwede na tayo magdikit-dikit. Pwede na turyahanay at ubang. And let us make the most out of it. Nakining paglabang nato sa kalisod nga kahimtang sa kahayahay, aduna usab kausaban sa paglabang nato. Yadtong kalisdanan sa pandemic, ining karong present nga kahimtang nato. Makikita ta sa kanindot o kaabunda, nagihatag sa Ginoo sa ato sa kanunay. And always remember, na ana ay Ginoo nangita.
adunay Dios nga sa kanunay kita gipangita. Pangita kita tungod kay kaila ang Ginoo sa atoa. O Lord, you know me and you search me. You know me, you search for me. Ang mga ginikanan, ang itaon gyud nila ang ilang mga anak hindi pa makauli og alas 6 sa gabi. Ay nakaila sila sa ilang mga anak. Og ila kining gipangita. The Father knows well the Son, and He keep on searching for Him and waiting for Him because I know Him, because I love Him, and I will wait for Him. The Lord always waits for us. And not just waiting, He also searches for us because He knows us. Sana na atong madala tahi gabi una o atong pamalandungan sa pagsugod nato og mapuhon Paschal Triduum. Din si Jesus mag-ula sa iyang kaugalingon diha sa Kanaanan, bisan gani ang tiil ni Judas iyang gihugasan. Ug bisan gani si Judas nakigsalo kang Jesus. Si Pedro nakigsalo kaniya. Kay ang Ginoo sa kanunay makaila ining mga tawhana. Sa kanunay wala siya minundang sa pagpakitag kaayo ining mga tawhana. And that is also true to us. Tilimundang ang Ginoo and He will never give up. The Lord never give up on us. Tayo kita lang ang kapuyan o muundang ta. Oo, pagsunod ka niya. Aba diya ang kanta? Sa katapusan, mga igsoon, salamat ni ining tuang humubo nga public recollection. Let us always remember that we have a God who knows us, a God who is waiting for us. God who also searches for us when we are lost because He knows us and He loves us. Palihog mo nito. Kung kita sa atong mahal nga inahan, pagingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Diyos mo na ka. Palikaw sa bahay tanan. Walaan mo na sa bang. Sa Maria, inahan ka sa Diyos. Gampo mo kaming magkasasala. Karunong sa oras sa mong kamatayan. Maya sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo. Ginoo, manaa kaninyo. Huwag manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Bii ka nato.